Unas tanan akong pasalamaton sa labang makagahom sa iyang gihatag nakagasa sa kinabuhi nga mao ang kapiskay gabaskog sa akong kalawasan labi ni gyud sa akong tibuok pamilya. Ako tod si Ramil Bayan, ah, lumad nga taga Cagayan de Oro City ug samtang nanirahan karon dinhi sa Ontario, Canada ug may duha ka buok anak, tuwing 20 anyos ug 14 anyos, pulos lalaki. O ako sa kasamtamang nagtrabaho sa manufacturer industry Manufacturing industry. dire sa Canada. Akong asawa si Ako di ay si Lucy Ampok Bahian. Akong asawa. So, yeah, ako usa kami kaalagad sa Ginoo o usa-usab ka digital business owner. So, way back 2008, ako ni silang gibiyaan giadto kog Hong Kong tungod lagi sa atong mga pangandoy tinguha sa kinabuhi. So, pagbiyan ako sa ilahan, nahimo siyang tatay, kumbana, nahimo siyang tatay, nahimong nanay. inatay. Oh. So mao na siya nahitabo. So karon pagkato na ako sa Hong Kong, dili gid sa yun nga mao hilayo ta sa atong pamilya. So sa buntag dili ko katarong og trabaho kasi sige ko gunahuna nila. Sa gabi dili po ko katarong og tulog kay nara gid akong hunahuna sila na unsa na akong pamilya. Pero nagpadayon gihapon ta kay tungod lagi sa atong pangandoy kay ang among pinakagol nga moanhimi diri sa Canada tibuok pamilya. So karon plus daamo kaloy sa Ginoo ato na lang baliktaron grabe gyud kabuotan katong taga Hong Kong gikan makarelate na sila ana. So tuod man fast forward 2011 kaloy sa Ginoo nakaabot ra gid ko dinhi sa Canada. Pag-abot nako diri sa Canada, grabe na akong kinayod. 10 hours nagtrabaho, 12 hours, 14 hours, 16 hours nagtrabaho. Tungod kay gusto lagi na ako nga paspasan nga makatigom nako para makuha na nako akong pamilya at magkahiusa naming tanan. So karon, kaluoy sa Ginoo, nagkahiusa ra gid mi sa 2017. Nakaabot na sila din hindi 2017. So nagkahiusa naming tanan. So, nakakita din siya diretso sa trabaho. So, salamat gid sa Ginoo nga among mga prayers, mga pangandoy, natuman ra gayud. Kaso lang, imbis kay naa namin duha din kayod-kayod ming duha, trabaho tungod sa kataas kay sa standard of living diri sa Canada, daghan kay mga bayro nun. Sama sa tubig, kuryente, pagkaon pa, insurances, bayad sa balay. Grabe gid kay kadako. Plus panginahanglan pa sa eskwelahan sa mga bata. So wala na mi time duha nga magkakita sa gabi ra gyud nya pagod na kay sa tanan sige trabaho na nakit na among likod puli-puli na lamin duha og hilot kay sakit na kay among likod namo sa sige panarbaho. Unya we are living to paycheck. Kung naaman mi natigong gamay ra gyud. So dili gyud enough sa among mga plano sa kini pangandoy nga at the age of 50 mag-retire na ming duha na kana bang magtravel na lang mi nga mahamugaway ang among panginabuhi o kinabuhi. Magtravel niya makapokus pud mi sa among ministry sa pagserbisyo sa atong Ginoo. Plus makatabang pud ta sa atong pamilya sa Pilipinas. As Pilipino, normal man gina nato nga motabang ta sa atong pamilya sa Pilipinas. So tuod man yung kumangita tag solusyon di kung unsaon ni nato nga mapaspas ang atong tigom. Kay kung ingani ta perminti dili kita sige kita panarbaho ani sige ta kasakit atong likod. So taas kay namong pagpasalamat sa kaylabang makagagahom tungod kay pag-adto namo sa party nakailamig amiga. Thank you gid kay sa nga tanan Lord kay ni approach siya sa amo nga day nako i-share sa inyo nga link tan-awa ni basin di ay para ni sa inyo So tuod man pag-abot na mo sa balay, wala jud mi naglangan. Gilantaw din namo ang iyahang link. Nag-register mi. Then paglantaw namo, hala di mo ni among gipangita. Kay direra sa balay magtrabaho. Unya, legit siya, registered siya na kanang bang kung hala lipay kay nga tanan ko kula lipay kay mi do kay ngon din mi alam mo na gini solusyon so tuod man wala jud mi naglangan. Diretso dahil min duha, nagkuan din mi, nagsugod din mi diretso. Tuod man sa among pagsugod, ug naaniya kami karon, dako kay mong pasalamat sa kahitasan. Kay karon, ay salamat sa Ginoo, part-time na lang ko nagtrabaho. Ako na lang ba na ang nag full-time. Ug naanak ko sulod sa balay, daghan na kay kog oras sa iyaha, sa akong pamilya, sa akong anak, makaluto na ko, maka-pick up na ko sa akong anak, maka-drop off ug pick up na ko sa akong anak. So dako kay kausaban sa among pamuyo, sa among
magsulod ani nga negosyo. So karon naami karon mga kaigsuonan kay doable ni siya. Kung kaya sa akong amiga na kaya pod namo, mauna nga kami pod nag-share diha sa inyo ha, sa inyo kay kung kaya namo, kaya pod ninyo. So kung kamo nangita gid mong solusyon sa inyohang mga kasulbaran sa pangdoy sa kinabuhi, mag-registered lang mo sa www.luciramilbahian.com. So, kung ang ginuuna sa atoa, nagauban ka na tong tanan, wala gyud imposible mga kahigala ang mga kaigsuonan. So, take a leap of faith. Just register your name and email address to www.luciramilbahian.com. So, daghang kayong salamat. God is with us. Nothing is impossible. So, bye for now. May buntag Pilipinas o may gabi Canada. Bye! God bless!